Paniuto na sa natong tirahon for today. Paniuto is from Shopee. Nagpalit ko sa Shopee og Samyang na perting halangan, no. Tapos ako pag magpansit canton ko ganahan gyud ko ginaprito ang pansit canton tapos butangan dayon og egg, no. I-try gud yun sa unsa na pansit canton, pwede kaayo lami kay na. Tapos parisa na to og pan, nag-slice na ako sa tunga ang pan. Na gislice na ako dira sa tunga kay pagkahumanian na, no, o tura na naibangag. Tapos iandam ang quick melt. Tapos, wala man tayo butter, so margarine akong gigamit pang prito sa bread. So, kato atog ibutang dira. Tapos, butangan na tog egg sa tunga. Tapos later on, nakarealize ko, naglisod-lisod lang gid ko sa kong kinabuhi, no, or set. Kapag dira man gid unta na siya, idiretsyog palaman. Pero ganahan man kong ingani good. So, kato na. Topping sa nato ang quick melt. Yan. And then, cover mo. Yan, and then voila, ito na nga itong paniudto. Lami kayo. Perting halanga sa Samyang. Makapamisti na pod ka. Naunta.